Oh, ayusa, kay nakakuha matag tuna sa tong pagpanagat aw kani bighan tani. Wa na daghang pasundayag. Gihalingan na nas usa ka singgaw de largo kay ato man ibirahan sa pagtuwa. Aw ato na ni sabon atong kaldero. Pagkahuman, matik ato na itak-ang ug after pila ka adlaw natong hinuwat nga mobukal. Aw di ara, Singgaw, dara tuntuna. It's time to cook. kay mibukal naman. Ato na ni ablihan atong kaldero. Ato na ilon atong tuna diha. Purteng ayusa. Wa gyud ta masiro sa tong pagpanagat. Og tungod sa iyang pagkatambok, grabe, naglasalasa ang sabaw, namihod pa kayo ba? Datong kamugay mga singgaw niya, mga lamaserns kinabuhi earns. Ato na ni isunod og lunod atong klase-klaseng mga materyales. Kay aron dili malata pag-ayo atong tuna. Lain na magug kayo basta malata pag-ayo, babungkag iyang unod. Purting pag-ayo sa atong tinuwa nga tuna, naglasalasa ang sabaw. Matik, walay daghang pasundayag, ato na nang birhan sa pagtimpla. Ato na po nabutangan dag pangpalasa daan atong asin. Grabe ka init. Ato na yun na dang ikuta-kuta sa atong tinuwa nga tuna. Okay daog, ato na nang haunon. Luto na atong tinuwa nga tuna. Dili pa kay nitandong guwang ning tuna ha. Kay dali ra bang kayo nalata. Dira, ato ang lantawon. Asos, di matabas-tabas. Grabe pagkaayusa. Makahigop gyud tag ayos kay nga sabaw sa atong tinuwa. Grabe pang pagkalabasa. Aw siyempre parisa mo na nato dag kinilaw nga guno. Aw isti tuloy. Pagkahuman ato na nang pusakan nagvitamin sa baba para pagpakondisyon sa atong toko ba. Ana man na naunsam ka. Pero joke ra, ato na ni hukaron atong tinuwa nga tuna. Kay grabe nang pagkagusla. Lunod. Oo, tuna ko ha, tuna ha. Awa, murag tinano ang puso. Si Ramon. Tarawa, murag utan niya puso. Okay daog na plaster na. Unsa pa tong yuwat? Wa na daghang pasundayag. Parisan na sa tong sinugba nga tuloy. Tukbon sa tani. Oh la, habab. Habab, tuna. Kinuang tuna, tinang tuna. Na, dius na. Dius na. Hindi naman yung bataan eh. Dang. Dugwag ko na sa tuna. May tuna ha. Lang, kahigop tag sabaw. Basta laba. Kinilaw. Tuna mo singgaw. Ang bungkal ng unod. Dapat na. Tuna yan ako'y sinugma, sinugmang tuloy, inilang tuloy. Pero, asin na ito? Ito na. Higop na, higop. Ayos ka na. Luson, luson, luson. Sago no? Unod na, unod. Tumuhan ng singgaw. Tinawang tuna, tinawang tuna. Ang higop. Tuna. Tabaghak na tuloy. Tuna. Legit ato, hapit malunod. Tuna. Tabaghak. Tuloy pa rin. Oh yeah. Buong ko din ang kaon. Kaon. Isa. Tinuwa. Tinuwa. Habab. Maayos sila yun. Mabuluhan ito. Higop, higop, higop. Higop ba? Ano ba? Tuna. Higop. Asaba, Ano mga singyaw? Bawas tuna bay. Tabas to na. Yan. Murag tinuang puso. Init pa. Tuna, pitada. Tangos, tangos. Spicy, bigyan nga tuna. Paksit, solbad ang tukbo nonon sa mga singgaw. Purting dagkuwag mga singot. Grabe pagkaayusa sa sabaw. Daghang salamat mga singgaw sa nagpadayon og suporta. Stay put lang mo dia. Mag-shoutout sa ta sa mga singgaw. Shoutout yang Milwin Kulyamat Katarinin, kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Lawrence Requisa Pepito, kang Tim Teodoro, kang Daniel Tabura Sugabo, kang Rot Maningo, kang Ronald Cañales Mahilom, kang Lucusam An, kang Gisrel Antiga, kang Jan Adrian Largado, kang Raishi Asedilio Muhammad, kang Jerome Giamco, kang Barikwato Taperla Arnel, kang Marisa Colbar, kang Paul Salobre, kang James Ninyo Lance, o kang Marimar Bausin. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta mo kog first 15 comments sa tong shoutout. Dilenta ko to mga singgaw, share ko like ng video para sa daghang tang matukob.